Usa ka dako nga puntos alang sa Bohol ang pagkasulod niini isip labing una nga UNESCO Geopark sa Pilipinas. Ang Geopark status ihatag lamang ngadto sa mga lugar nga may mga talagsaong talan-awon o gawi nga dili sagad nga makitaan. Kini aron ipahibaw nga kini angayan nga ipatunhay ug ampingan aron masawhan sa mga musunod nga kaliwatan. Garbo man ang mahiapil sa global network sa geopark sa kalibutan, ang responsibilidad sa pag-amping sa geosites ang ngayon nga himuon sa tanang nanimuyo niining mga katawhan. Mahinungdanon nga tabangan sa tanan ang pagpatunhay sa geoparks alang sa sunod nga kaliwatan, mao nga angay lamang kining apilan sa kadaghanan. Sa mga kalungsuran nga nagsanggab sa mga grasya sa suba sa abatan, aron masabtan sa mga katawhan ang kamahinungdanon sa suba nga ilang panginabuhian, usa ka panudlo pinaagi sa pasundayag sa entablado ang gihimo sa Abatan River Community Development ug Management Council. Gamit ang kahinguhaan sa abatan, namugna ang aninipot sa abatan, usa ka duwa sa teatro nga gisalmutan sa mga katawhan sa Cortes, Maribohok, Balilihan, Antiquera ug Katigbian. Duwa nga nagbatbat sa suba sa kasaysayan ug tinubdan sa pagkaon sa mga katawhan, ang aninipot sa abatan nagtudlo kabahin sa kalihikupan ug sa unsay angayan buhaton aron mutunhay ug madagayaong gasas sa abatan. Gikan diri sa Abatan Riverside Open Theater alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.